Namukaw tayo. Satu tiga, satu tiga. Today is your birthday, your most special day. You must be happy. Yesterday, forget all your sorrows. It's time to rejoice. Today is your birthday, your most awaited day. You can hear the voices of your brothers and sisters singing a birthday song. Everyone is wishing a happy birthday to you. Look at the mountains surrounded by the lake. Look at the birds flying down the trees.
Ari ba? Now we sing with all our hearts because we love you so. It's a birthday, run the lake, oh lay, happy holiday. It is a happy birthday, run the lake, oh lay. It is a happy holiday. It is a happy birthday, run the lake, oh lay. It is a happy holiday. It is a happy birthday, round the lake, oh lay. Round the lake, oh lay. Round the lake, oh lay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May the Lord God bless you. May the Lord God bless you. May the Lord God, may the Lord God, may the Lord God bless you. Wala, tiguang na ron. Unsa? Gatiniil man ka ma. Kayo sakit kay kang si Ilo. Ano di? Di ko ana. Morning. Kapilan mo ba? 60 na di ay? Namukaw te. Namukaw. Kawan yun. Jadi katong kumbalik. Na dogay jagay mi nga to gabi ambot unsan to rasa sila ini una na ko katog gawa na nga launa man siguro sila ba unsa sila orasa na to ang nakatog ba ka ni wa katog gara to wa Iyo trapagay. kadiyo tra jud
sa kaayo sa pasayong paghigugma walay sa makalihiya dayon ta ang Ginoo uban sa katawagudyana o hari sa mga hari sa langit ug yuta tutugan na ang gitara ipalanog na ang trompeta ang Ginoo sa gugma pasalamatan ta tutugan na ang gitara ipalanog na ang trompeta salamat Ginoo sa imong kaayo daygon ta ang Ginoo tungod sa iyang kagahuman ang iyang mga ginuhat ang tanan katingalahan daygon ta ang Ginoo tungod ni Maria nga Birhen o babae sa kahimping oray na sa langit tutugan na ang gitara ipalanog na ang trompeta ang Ginoo sa gugma pasalamatan ta tutugan na ang gitara ipalanog na ang trompeta salamat Ginoo sa imong kaayo. Pinalan, samahan, ug sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ayon sa ang Diyos, kinsa nagugma kanato o napuno sa kinabuhi uban sa kalipay hangtod sa kahanturan. Amen. Isip nga pagsaulog sa atong adlaw nga natawhan atong gihandom sa pagkagasa sa kinabuhi nga yatag kanato sa Ginoo karon atong pasalamatan ang atong mga ginikanan o katong tanan nga nagugma nag-amuma o nagtudlo kanato sa Dios nun nga gugma atong paminaw ng pulong sa Dios. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa tagas Filipos. Nagpasalamat ako sa Dios sa matag higayon nga maghandom ako kaninyo. Nagkalipay ko ang pag-ampo kanunay alang kaninyong tanan. Tungod sa inyong pagtabang kanako sa buluhaton sa ebanghelyo sukad sa una pa gayong adlaw. Hangtod karon og busa siguro ako nga kining maayong buhat nga gisugdan sa Dios diha kaninyo padayon gayud niya hangtod mahuman kini sa pagbalik ni Jesucristo. Angay gayud nga bation ko kini alang kaninyo sanglit gimahal ko man kamo. Kay nakilangbit man kamong tanan ini pribilehiyo nga gihatag sa Dios kanako. Dili lamang karon nga nabilanggo ako kun dili samtang libre pa ako pagpanalipod o pagpalambo sa buluhaton sa ebanghelyo.
Nasayod ang Dios ang timos kong pagbati alang kaninyong tanan gikan gayud sa kasing-kasing ni Kristo Jesus. Ang akong pagampo alang kaninyo mao nga magtubo unta ang inyong gugma kay balo ug kaalam sa paghukom aron makapili kamo sa labing ayo. Sa ingon niini maputli kamo og walay ikasaway diha kaninyo unya sa pagbalik ni Kristo. Matubog unya ang inyong kinabuhi sa mga maayong hiyas na gikan ni Jesus Kristo alang sa imaya ug dungog sa Dios ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio tubag o Ginoo pun-a kami sa imong gugma ug mag-awit kami sa kalipay. Ipabalik mo ang tao ngadto sa abog, nagaingon ka, balik o mga anak sa mga tao. Kaya ang usa ka libo ka tuig diha sa imong atubangan ingon og kagahapon lamang. Kun mulabay na kini, muingon og usa ka pagbantay sa gabii. Atong tubag o Ginoo, puna kami sa imong gugma ug mag-awit kami sa kalipay. Tudloi kami sa matarong nga pag-isip sa among mga adlaw aron makakabot kami og kinaadman sa kasing-kasing. Balik na o Ginoo kanus apa kaluyi ang imong mga sulugoon. Tubag o Ginoo puna kami sa imong gugma ug mag-awit kami sa kalipay. Sa kadlawon puna kami sa imong kaluoy aron mosinggit kami tungod sa kasadya o kalipay sa tanan namong mga adlaw. Ang mahigugmaong pag-alima sa Ginoo nga atong Dios magpausbaw unta sa buhat sa atong mga kamot alang kanato. Tubag o Ginoo puna kami sa imong gugma ug mag-awit kami sa kalipay. Kamiya, dagon sa Ginoo Diyos sa tanang mga binuhat. Daigon ng Diyos, hantod sa kanturan. Dagon sa ang Diyos, dagon sa ang Diyos, minta diha sa iyang nakong gugma, ning padala sa iyang mga bugtong anak, aron pagluwas kanato. Daigon ka ang Diyos, hantod sa kanturan. Dagon sa ang Diyos, minta magbiyak sa atong mga tunod, tubay sa maayong dalan. Daigon ka ang Diyos, hantod sa kanturan. Dagon sa ang Diyos, ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo. Daigon ka ang Diyos, hantod sa kanturan. Palihog manindog. Ampo kita sa kanto sa
sama Nakalimot. ang iyan. Pinubdan sa iya inabuhin, pinahagod sa mga ulo nga gitulo sa atong Ginoo sa Kristo. Puriton ang Pagday ko ng imong alas Ato aduula ka norat. Ang kanila bagamay na lang dula sa Mali ba. Bautan aba. matuman ang imong pag-uod Bawal dito ipakita. Asa gamay kanila. mahimong sa lahat Ay nasa Mali ba? Ang pagngon ba niya? May ilisan. Ay na ba? Ayaw. sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw upasaylo kami Ato man ba? sa among mga sala ingon nga nagapasahaylo kami sa Pwede na ko. Gamay na. Pailisin sila ba? Ah. Okay. Pan ato na. Wa Nay, mo pa ni mata si Bibi? Ha? Parang ba? pag-ampo sa panalangin. Diyos nga magpabuhat, pagsalamaton kami muhalat sa o pagdahil tungod sa gasa sa kinabuhi. Pamatiya ang mga pag-ampo ni Gabriel. sila si Tiyo ba? Kitagi. Bukod sa naghandong sa iyang adlaw nga natawhan o pagmalipayon sa imong mga gasa sa kinabuhi o tugmam o pamilya o mga kinanglan manalangin. Manalangin siya sa imong pasensya o hukma siya sa imong gugma aron ug pagmalipayon siya sa daghan sa mga katuigan kantang kinabuhi makapaymuot kanimo kini ang paghangyo nagi ni Kristo among Ginoo. Ni maon Diyos ikaw ang mamunga sa tibok katawhan ug nakaila sa mata usa ka namo. Salamat kami kanimo alang sa kinabuhi katawhan. Panalangin ni siya sa imong gugma o Nakansil noon. Wata na si. gilaay ni Hindi, sigod to. tubo sa kaala Naputol ba? Nahibalo sa grasya, magugma, unta siya sa iyang pamilya, masinudanon sa iyang mga Nasipitlo dito sa kaligalaan, hindi among pangayo, pinagi, ni Kristo, among Ginoo, amen. Happy birthday. Ang Diyos manalangin ug magbantay kanato, amen. Nga ang iyang naong nagdanag ug maluluyon kanato, amen. Nga nasudong siya kanato diha sa kaluoy sa nga ug itugyan kanato ang iyang kalinaw, amen. Ug ang magpakagahom nga Diyos manalangin kanaton tanan nga ngalan sa Ama, sa ngalan sa Mahal, sa Anak, sa Espiritu Santo, amen. Tahon ato birthday. Happy birthday!
Ako lang si ako lang. Bukod yan. Pwede na pag ko nagkadila. Sige, ihatag mo. Ihatag ng tita ko. Kuha na ka mga kandila na. Asa ka pa? Sige. Maligayang patisayang karawan ng birthday happy Di usara. Kang mani kay tuwa pa man. Abril. Lahat tulok. Ay lang duha ra na ni Papa. Karon man ka Papa ya kan GR 21. sa buong buhay. Happy birthday to you. Maligayang patisayang karawan. Happy birthday, happy birthday. Maligayang patisayang Dadto ka pa. happy birthday. So happy birthday pa. So atong paminaw na ay mga greetings bitaw sa kuan sa atong salaw. Magatubang kita sa Matubang dito mutan. Happy, happy, happy birthday. Ano ang handa mo sa iyong kaarawan? Happy, happy, happy birthday. Nawa'y pagpalain ikaw. Mayong buntag, pinilihang tanan sa Bohol. Siya Ramon. Kumusta? Kumusta sa day ko? No? Kang Ana, sa iyang mga anak. O kang June, Sabel, sa iyang mga anak. Kang Guillermo, o kang Davilita, sa iyang mga anak tanan. Kumusta? O kang Indaysita, o sa iyang mga anak gihapon, o gilabi na yun ni Titi Gabriel, na mo ni siya ang naga-birthday. Ikapila ka ni sa Murag si Inko. Sinta. So ako mag-waste ni mo daw. Kaya ang tinawad wala magyug ko kwarta, wala ko bulawan, nga kung ikahatag ni mo. Kundili, kining mga akong mga waste nga labaw pa ni sa bulawan. No? Gikan sa Ginoo. Tugod kaya ang kanang butang gikan sa Ginoo. So akong ginaampo nga sa daghan nga mga kakatuigan nga imong gilatas, mga problema, nakalampos yun ka tungod kay ang Dios nakig-uban yun kanato. So ako mag-aampo nga moabot pa ka og daghan pang mga katuigan ug ang Dios magapanalangin kanimo sa tanang mga butang nga gikinahanglan ug ikaw duo lang yun sa Ginoo, sampita lang yun siya panahon na ikaw na anaa sa kalisganan tungod kay ang Biblia nag-ingon na kung ikaw nagakinahanglan sa kung tabang, sampita lang ko diha. No? Ug siya mo tubag diha nimo. Ug salamat kayo. Bisan pa man sa imong mga anak karon nga si Noel, no? Asa magkaroon dong sa Cebu ka, kumusta diha? Sa imong mga igsoon tanan, no? At ang mga igsoon yun, tanan kumusta yun diha? Nga diha sa Bohol.
Moro ni nga kuy congrats kanimo. Happy birthday ug happy yun nga kamong tanan malipayon diha. Ug kay kami ga birthday ug may nang adlaw no. Ang asawa na 24 pod. So, dungan mo duwa ang kamong ginagreat sa Ginoo nga mahatagan pagid mo taas nga kinabuhi ug daghang pang mga birthday ug ang akong ipaabot nimo daw nga likay gyud ang mga dautan sama na ng mga bisyo sugal tanan nga Nalikay ko nun na pa. Tanaw yun ka na to. Kung siya mo balik, ang paghatag ko niya o ganti, itong mga tao nga nagatuman diya niya. Salamat, no? Kumusta na lang diha sa tanang yun, itong mga kaparintihan. So, ay, apel ako si Boss Sammy diha, kumusta? Yung mga anak, no? Kumusta naman siya? O ako, yung kumustahon, naniya. Tuloy sa Ginoo nagalihok pa. So, salamat sa Lord sa kinabuhi ngayong ipanghatag ko na to. Ug angayan gid siya nato nga atong pagadayon, no? So salamat. Bigilag ko. God bless. And join the celebration. Tingko. Tingko, grabe lahi. Yo Robin eh. Kumusta? Yo Robin. Kumusta mo diha tanan? Kumusta ko ko nilang Junib ni Sabel, sa ilahang Wala sa kay boss. Kumusta niyo tanan diha ti? Hindi ko makapan siya mong birthday kay kasi ko medyo gipit sa kwarta. Hindi mo ko sa layo. Pasensya lang natin, hindi ko maka-attend siya mong birthday. O minawad lang kung malipayon ka sa adlaw ng mga tauhan. Hindi ko, salamat eh. Bye-bye. Maligayang bati sa iyong kaarawan. Happy birthday, happy birthday. Yo Mandol. Hinay de kaayo ni ha. Si Dudong oy nihilak. Hinay kitingog. Parihar di mo gida dana ma? Ah. Ting hinaya yung tingog. May eskwela ra ba kanak? Ay ba? Ikan galigo. And of course, happy birthday. Kaya sa pinalagang Titi Gabriel. Ingo man to iyang usbon. Okay, pausa ba nay? Atong Ginoo. Anak ka sa kapasko. Tumati sa
Tutuyan ang resen, naragay ka tutuyan na. Pagkita pagbalik. Nagbukan na no, nagbukan na. Wala ka nakita ko. Asong tao ay. Kadaan na siya. Kaya ko rin naluto pa pasantos pa ito. Si mama. Isa akong mga igagaw. Makulatan mo ko. Yan na kadiha. Kudiha yan may pa. Ako pero magagawa na kita ila siguro kung makita ka. Magwangan, siyambini ka. Hindi na ilan na itatanong ko. Nakaanak ko sila sa buhay. Murag 16 years old ko lang ko. Kaya hanggang na ako ko kubalik. Kung ko siguro sa mga trabaho na income tama ang tapos sa pamilya. Sulit pamilyado na ka. Gaya akong bati kasi Atilos dito sa buwan sa Amigos. Si Ruben mo, bago rin niya nagka-chat. Siya sa kuburan sa Cebu. Ako si Teolito, mga kasama niya. And then, si Kuya Tati Ramon, di ko sure kung nasa Davao na. Ako yung may time na yung panahon. Kung makita-kita ka ka na. Once again, happy birthday. Pupulin mo makita sa balik din. Birthday ko sa ulitin lang. Mingaw yung tuyo ka sa lugar na layo. Nakabitay ka pa rin kaya. Salamat na tayo may social media kay makakunik ka sa bibin layo. Makakunik ka lagi ako. Kaya once again, happy birthday. Many birthdays to come. Stay always safe and good health. Thank you very much. Maligayang balik sa iyong kaarawan. Happy birthday, happy birthday. Birthday, I love you, I miss you. Naginaway na walay na mabigyan ang kanya ng malamang kaarawan. Hiningalay Aw, nag-video ko. happy birthday to you. Happy birthday! Ingat po kayo dyan. Lahat po kayo. Salamat. Hello pa, happy birthday. Happy 60th birthday. Ingat kayo palagi ni Lola. Pahingi ko yung handa mo. Pahingi. Kayo Ano kayo nagkuan ba ko? Nag-video ko na. O, nasa yung paper mo, yung binabasa mo, nakasulat. Nasa po. Yan mo. Ayan po, Lola. Ayan po. Binabasa. May kodigo kami. Ito po, sobrang haba. Ayan ang mga kalat namin. Para sulatin. O, ayan na. Noy, ha? Pia, pati si Pia, practice. Oh, practice, gisulat. Taas kayo, mo gisulat. Uy! Okay kayo, ang taon pagsulti. Bye-bye! Tito Noel. Enjoy kayo sa birthday ni Lolo. Enjoy kayo sa birthday ni Lola. Wa, may ambag-ambag naman. Video na niya. Way, klaro. Nak! Pia. As! Huy! Happy birthday! Pit! Lalo na po. Lalo po sa Sige na, dali na. Uy! Happy birthday, Lolo.
sana i-mo po yung birthday mo. Enjoy mo po yung birthday mo. Ingat kayo palagi ni Lola. Ingat kayo palagi. Birthday! Pasensya na, hindi kami makakauwi dun pa. Happy birthday ulit! Enjoy! Happy birthday pa! Happy 60th birthday! Na 60 lang yung ka pa. Wish na ako nga daghan ba kang birthday nga mo abot. Nga, maayong panglawas permi ninyo ni Mama. Ang saon man ni nga, di ko na ito kapungang panahon, tiguwang lagi po. Senior lagi tayo ka. Pero bisan pa man, di manolihan nga, tiguwang na. Bahalang senior pa, basta ligon. May importante taon. Indot undag na kami diha niya. Ang saon man nga, di man ta kadali-dali, ulian yung taon pa. Basta mauna to pa ha, ampo lang da permi nga. Basin di ay, bisag di mo birthday, makabakasyon mo diha, bisag kadiyot ra. Puhon-puhon, kaloyan sa Ginoo taon. Wa na, taas na kayo ni. Again, happy birthday pa. Inaot nga, malipayon kayo kasi mong birthday niya. Muhilak ko kas manyanita nila. So, pwesa na manoy ay si Mauto si Manoy ay pa si Ugda. Miss you pa niya. Love kay karamo tanan. Amping taon mo permi ni Mama diha ah. By the way, ako na day usahan ng video kay di ko katarong kung nasbin no koy. Di ko katarong istorya niya. Kung sino katawa o di mo katawa, blagot ko nito. Wow. Ako ra niya, naman-Diyos diya, okay at kayo. Sako na Master Noel ani. Na usa mahuman akong message, mag-greet ko down ko sa siyempre bunso Dodong JR. Dong, happy birthday. Ning mata na si GR Noy. Ayaw na pabado papa ha. Ayaw tawag si Guy Daras mama kay senior po nagdali. Tabangay silang papa ug mama dong. Ayaw na si Kabadlong ha, basta dong pag binutan taon. Love you. I-love permi silang Inday ha, o si Dodong Rico. Labi na si Dodong Binoy. Bisay regalo. Happy birthday dong, JR, mama. Oh, ito dito, kasi Tia ka na. Tia, oh, message kay Lolo. Uy, ano gusto message kay Lolo? Lolo, happy birthday po. Lolo, happy birthday po. Sana masaya po kayo palagi ni Lola. Ay. Dalian mo na, nagkakita mo. Ha? Anaraw tata, nagsilpo na po dayon. Isuot ba? Kaya nagbisyo ko aray. Hi, Te! Mga sa happy birthday, Te, ha? Titi Gabriel. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Titi. We miss you. Happy birthday, Te. Magkita lang ta soon. Puhon. Happy birthday. See you soon. Happy birthday to you. Happy birthday So, nanak ko na ano to. Happy birthday, Titi Gabriel. Mwah! Maligayang bati sa'yo, kawan. Happy birthday to you. Hello, Tio.
Yuyo Gabriel. Happy 60th birthday. Wish lang na ko yo nga mao maging sige nato gipangayo sa atong Ginoo nga hatagan ta og pirming maayong panglawas. Ug usab pa hatagan kita niya og daghan pang katuigan nga bulabaw para pud magkauban pa sa atong pamilya. Once again Tio, happy 60th birthday. See you soon. Miss you. And I love you. Regards na ko ni Mama Papa niya. Regards dahil. Ako si Isis Gloy in Negros. Happy 60th birthday! Hi, Yuyo Gabriel. Happy 60th birthday from anak ko ni Mama Los. Ikaduhang anak. Be happy always. Good health. And see you soon. Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Yuyo. Happy 60th birthday, Yuyo Gabriel. Stay healthy kay magkita pa ta puhod-puhod. God bless you more. Happy birthday! Lahat ay magtipon-tipon, may kanya-kanyang baon. Ay. Hi, Col. Happy 60th birthday. Biskag dali mo na lang yung maila. By the way, anak na ikang Ramon na yun, pinamagwangan. On behalf sa akong maigsuon, kung nag-greet sa yung special day, we wish you all the best in life. God bless us all. Pit. Cellphone na po ni siya, oy. Pit. Birthday to you, Gabriel. Pitlo. Uli tayo. Ibigay ka sa kailan mo abot. Katagan kag maayong panglawas. Happy 60th birthday. Enjoy. Happy 60th birthday rin niya, Tio. More birthdays to come. Mabot ako 100 years. Years. Ako. Bukan pa sa happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Kita rata po. Matay ba? Anak ko ni Silia. Sila. Ayan ang anak. Oo, ayan ang anak. Asan sa puyo? Sila. Sila. Aray. Padayon sa inyong pagkangayang tao na rin mo. Sa imong adlaw na tawhan. O naot na daghang pagkapiling maubot sa inyong sila. Happy birthday! Happy 60th birthday to you, Gabriel. Tagaan ka sa Ginoo. Tagaan ka sa pamilya. Maayo lang panglawas kami. Enjoy your day. Not just your day, pero every day. Ang pinatanan. Enjoy the celebration. Happy birthday, Mama Lord. Birthday to
Kita take a break. God bless. God bless. Happy birthday, Tatay. God bless. God bless. Ana, wa man nag-focus. Happy birthday, tay! Happy birthday. Uy, mga pina sila kay tugnaw kayo. Oh, among coordinator, charot. Oh, madayaw ko lang sila. Na tinudloan ini. Marot. Dali kay mga pina sila kay tugnaw na kayo. Oh, ayaw nak. Tinudluan ni Marot. Ni Tita Marot. Tinudloan ni Tita Marot. Ay! Biting gining si Pata, oy. Hoy! Wah, inyong angkoy, wag gining mata. Uy, manoy, pakapihan na sila, uy. Asa may di. Ngayon sa asam na ihatag, noy. Oh, ang buwak. Papa. Nawahi. Sami! Pasagdinak, pasagdinak. Mag-picture. Mag-picture ko na sila. Hoy! Tanawa mag-picture! Pagkaaligid sa
Na, kasaban jud kang daddy ana ron. Nagdalang mga kumare, ang mga kumare, nagdalang mga kumare.